O mga higala, danasad mi. Hubaro na sad ni Miggy ang Pebrero City. Unsa man puy hubad ani Miki? Okay, si Lucky 7. Ikaw, kung nataw kas Pebrero City, kusog ka mo tabang sa imong mga ginikanan ug maigsuon. Maningkamot jud ka nga makahuman sa imuhang pagtuon kay aron ikaw na sa imo gastos imuhang mga manghod, imong maigsuon. Unya ikaw, na kay chance nga makagawa sa nasod, paningkamot jud kay aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan ug maigsuon. Daghang kang plano sa imuhang kinabuhi nga gusto ka nga makapalit ka og balay ug yuta, mao na imuhang priority. Unya ikaw, maayo sad ka mogunit og kwarta. Nga naa sa imuhang pagka kuti-kutihan, mao nay hubad sa Lucky 7 sa Pebrero City, Kisi. Mga February 7 diha, ayaw kalimot, i-like ang video, i-share, i-subscribe ito na mong YouTube channel. Thank you!